Damo na. Tapos dire. Oh. Butang sa baso. Ay, vlog ko anay. Vlog ko anay. Nan. Ilagay mo siya sa baso. Tapos, antayin mo kumulo. At saka pagkakulo, ipigain mo. Tsaka, yun yung piniga mo. Yun yung inumin mo. Tapos, takpan hanggat magkumulo yung tubig. Tapos yung dugos. Madilim yung video ko kasi walang ilaw, brown out sa amin. Kaya, ayan, pasensya na guys. Ugaon man daw ni Tay. Yung tubig. Yung kadahon na pod. Hangtod 3. 3 ka 99 kadahon.